Mga kapuso, alang sa mga nanay diha nga nangita og kabisihan atong kakuhaan og inspirasyon kining asosasyon sa kababayen-an dinhi sa Davao City kung asa ang mga basura na recycle pa nila og napagkakitaan. Atong makauban karon mga kapuso ang miyembro sa Pahubay Wallet Association nga si Salambay Daud Anta. Ma'am Ambay, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag, Sir Archil. Assalamualaikum sa tanang kapuso Mindanao. Ma'am, unang-una, please share with us kung paunsa ba nagsugod ang mga kababaihan sa inyong lugar sa paghimo o kining multi-purpose containers ingon man kining mga wallet. Nagsugod mi itong 2014 kauban ang akong mga silingan diri sa Muslim Village. Ma'am, unsa ba kining klase sa materyales nga inyong ginagamit ug asa pud mo, ma'am, nagakuha? Ang ginagamit namin is kanang mga wrapper sa coffee, sa juice. Nagakolekta pud mi sa among mga silingan o sa tulong nila, ma'am, nagahatag sila pud ang daghang nagahatag sa amo kuan mga wrapper, ang iyang mga amiga nagahatag pud sa amuha. Og na ba mo'y pattern nga ginasunod, ma'am, aron mabuo kining inyuhang wallet ngun man kining multi-purpose nga containers o kinsa ba, ma'am, ang nagtudlo sa inyuha sa paghimo ani? Naapod ang sa una ang nagatudlo sa amuha gikan sa taga Jensan o mga amiga ni Ma'am Liba itong nagtudlo sa amuha. Napod mi mga wrapper na ginagamit gunting sa paghimog ana. Nami kuan pattern ginasukat unsa kadako kay kinahanglan pante-pante silagdak ko og taas para pagtupi dili na lisod itupi og isumpay. Mga unsa sab, ma'am, kadugay ang mabuo ang usa ka multi-purpose nga container? Depende na sa kuan kay napa man may mga bata na ginaatiman o sa balay. Surgical kanang mga gagmay pwede namin na siya makuan mahuman sa isa ka adlaw kay igunting pa man tapos hugasan. Pahuga na bago himuong kay tupi pa na siya isumpay tapos tayihon pa na siya. Pero kung magkuan may magpaspas may himo kung daghan mi wrapper daghan pud mi mahimo. Aside sa multi-purpose container o kining wallet, ma'am, unsa pa ba ang inyuhang mga ginahimo? Kana sa kuan nagpractice pud min maghimog kanang bag. Pero wala pa mi nakahimog daghan kay gipraktisan pa man pero karon ang daghan na mo gihimo kanang multi container purpose. Ma'am, nag-wonder ko mga pila pod ang inyuhang ma-income, ma'am? Kung daghan mi wrapper sa isa ka semana maka-income mi murag mga 400 plus 500 plus ana. Ma'am, paunsa ba rin nakatabang sa inyong panginabuhian ang paghimo og multi-purpose container igun man kining mga wallet? Katabang pud ni sa amuha kay usahay short man ang kita sa amuang bana. Katabang pud ni sa ilaha og katulong pa kami sa kalikasan. Ang basura, imbis na basura, ginatigom namo at ginahimog kanang wallet, kanang multi-purpose container, gibaligyan namo nagakwarta pa mi. Imbis na basura. Og ma'am, unsa imong mensahe sa uban pod nga mga nanay aron sila pod dunay kabisihan at the same time maka-income pod sila? Sa mga mananaw karon, mag-practice pud mo maghimog parehas ani kay aron makakwarta mo bisag ginagmay ra. Kay sa amuha dako pud ang naitulong ni sa amuha. Lalo na karon sa pandemic kay daghan pud mi na kuan na ito natabang sa among bana kung short man ang ilahang kita napod may bisag ginagmay nakita na may tabang sa ilaha. Daghan king salamat, no, Ambay, for sharing your stories sa mga kapusong Mindanawan nga pwede sab kaayong himuon nila labi na sa mga nanay o mami who's watching us right now. Og amping pirmi, ma'am. Daghang salamat po, Sir Archil, sa time na imong gihatag sa amuha. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.